Pipila ka punto sa atong pamalandong sa atong ebanghelyo karong Domingguha. Una, siguro na ay mga nakapangutana, nganong nangutana pa man ang atong Ginoo, unsay ipabuhat mo kanako? Di ba ang Ginoo all-knowing, omnipotent, omniscient? So kabalo na siya kung unsay gikinahanglan ni Bartimeo. Apan nganong gipangutana pa man niya, unsay ipabuhat mo kanako? Ang simple nga tubag niya ng mga igsoon, God wants us to ask. God wants us to pray. He wants to hear our prayers because He wants to have a conversation, a dialogue with Him. Otherwise, di na ta magampo, maingon na tang, kabulo na po ng Ginoo sa akong needs, kabulo na ng Ginoo sa akong mga problema, ngano magampo pa man ko. So, importante di ay nga atong isulti niya ang atong gipangayo. Tinuod kabalo na siya. Nya ganahan mo og magampo mo, ingon ang Ginoo nga, kabalo na ko sa imong tuyo. Di ba? So that's one point na we need to pray and God wants us to pray. As a matter of fact, He taught us how to pray, but He did not teach us how to pray and that's it, no more. He added a feature which is perseverance in our prayer, persistence in our prayer. So wala lamang ta tudloy sa pag-ampo kung dili pag makanunayon kamo sa inyong mga pag-ampo. Unya, sa lain pod nga bahin, giingon din ni lakat na o ang imong pagtuo na kaayo kanimo. Pangutana, tinuod na Monsenyor nga kung wakay pagtuo, dili ka maayo, kay daghan ng mga healing sessions, na healing mass, na mga inila kayo nga mga healers, Father Porci Ligaspe, sa una si Father Sanchez, na puti madre nga healer, nga naman nga daghan ang naayo, apan ang mas daghan ang wala maayo sa mga niadto didto, aron nga magpaayo sa mga dunay gahom sa pag-ayo sa mga nagkanilaing mga sakit. Prerequisite bagyod ang pagtuo aron ka ayuhon sa Ginoo. Kanang prerequisite kanang gingon bitaw sa Latin nga sine quibus non, kung wala na wala. Murabag requirement gyud nga naa jud kay pagtuo. Ang tubag ni ana mga igsoon, mahibulong tingali mo kay kalagmitan mo magunay atong madunggan. Ilabi na sa atong ebanghelyo karon nga ningon ang atong Ginoo, lakat ang imong pagtuo na kaayo kanimo. But in saying, it is your faith that cured you, is it equivalent, is it tantamount to saying, kung wala pa kay pagtuo, di jud ka maayo? No. Dili siya equivalent to saying, kung wala kay pagtuo, dili ka mamaayo. Kay kung maghuna-huna kita nga ang walay pagtuo, dili ayuhon sa Ginoo, di ba na samara sa pag-ingon nga God's love is conditional. God's love is limited. Nga kung wala kay pagtuo, ang Ginoo dili mahigugma nimo. Kung wala kay pagtuo, ang gahom sa Ginoo dili mo epekto diha kanimo. And that is not true because God, when He loves, there are no ifs, no buts, no whens. In other words, walay kondisyon. Unya pag-ingon pod nga dili maayo ang walay pagtuo, mura pog imong gilimitahan ang gahom sa Ginoo. Mura bag imong giingon ang Dios walay gahom sa pag-ayo sa walay pagtuo, which is also wrong.
Because God's power and God's love are unlimited. If He wants to cure, God gives gifts freely. God gives gifts without conditions. Daghan man itong nagsunod-sunod sa atong Ginoo nga nagbugal-bugal pa ganito man. Aber, be, sulayan ko nun nato, maayo ba ne? Maayo ba taan eh? Di kuputra sa sid-sid sa iyang bisti, winaayo man. Nagbugal-bugal pa gani. Di ay mga igsoon, when God gives gifts, He gives it freely, without conditions. I said that 3 times already karon. Sunod nga pangutana niya, Monsignor, unsa man di itong mga nangamatay na lamang madyod maayo nga baling pamisa namo, bali namo nga kining patambal, dagko na kay mig utang, loan dinhi, loan didto, namatay man gihapon tong among gipatambalan, membro sa pamilya. Usa kay tubag ni ana, no? Doon ako'y makita nga tubag, nga wako moingon ninyo nga maog yun ni tinuod nga tubag. Posible kaayo, that some people are chosen to help carry the cross of Jesus. Nakaingon tingali mo ron, ay bason po lamang di ko mapili nga mupasan sa iyang cross. Ako nagisulti just for lack of explanation. Kay I empathize, I sympathize with people who said, napurdoy na, nakabaligya nagluta, nakabaligya nag mga hayop, nangutang na, namatay magyapon nga batanon pa man to, cancer, whatever. So for lack of explanation, posible kayo nga God chose some people to participate in His pains, in His sufferings, in His sacrifices. Kung ako mapili ko, ako dawaton. Di ko mingog buyag, di ko mudawat. Kay we now live at times when it's very difficult to find people who are willing to carry the cross of Jesus. So muna nga ato ng Ginoo ang mupili usahay kung kinsa ang iyahang papartisipahon sa pagpasan sa cross. Apan sayod kita nga ang mga tao nga uban sa Ginoo dili niya talikdan. Wala kumingon nga siguradong maayo. Ang akong giingon nga pagabot sa adlaw nga kuhaon siya sa Ginoo, kuhaon gud siya sa Ginoo og mahauban gud siya sa Ginoo dito sa langit. Kung timely man o untimely, ang importante di ay nga all who come from God will go back to God. Mubalik ngadto kaniya. So after everything is done to save the life of a beloved, unya namatay gihapon, hands up ta. Ginoo, giimo na namong tanan. Tingali, gusto nimo nga mubalik na siya diha nimo atong itugyan pagbalik ngadto kaniya. I'm just trying to expand, no, the homily kay akong gitagna-tagna ba akong pinsada nga posibleng mga pangutanan ninyo. Akong gi-anticipate. Mauna probably ang usa sa mga hinungdan ngano nga people never received the gift of healing. Tingali, they were chosen by God to participate in His sufferings. Again, for lack of explanation, muna ako nahuna-hunaan. Mga igsoon, hinaot punta nga gawas sa daghan kaayo nga mga buta, physically blind sa atong katilingban, baling daghana,
Apan sayod kita nga mas daghan ang spiritually blind. Mas daghan ang morally blind. Mas daghan ang mga buta nga wa sila magkakita kung unsay angay buhaton, mao nga nalulun sila sa pagpakasala because they are blind spiritually, morally. And that is worse than physical blindness. In succeeding homilies, gusto ko mo expound ni ining bahina sa atong mga pamalandong nga hinaut punta nga ang mga buta spiritually, morally, matagaan usab og gasa sa Ginoo nga makakita pag-usab. Tanawan nirong umaabot nga eleksyon, daghang buta. Buta nga mga kandidato, buta nga butante, kana lamang daang dili masulbad ng vote buying o vote selling. That's spiritual blindness. You can have 1,001 reasons to justify receiving money from politicians, but that is really blindness, spiritual blindness. Kanusa pa ka na maayo, kanusa pa ka na makoreksyonan, only God knows. And that should be part of our prayers, that we be cured from spiritual and moral blindness, and many other examples to that effect. Pero kung atong huton din ikaw pa naman ako ng misa, basig din ako kauman kay kapoy na. Nga kamupod, kanang di mo na ganahan ng tawag taas kay wali. So, napamay sunod nga higayon, sa sunod nalaman ko ng uban. Makinumdum ko sa unas gagmay pa mi, kay pobre man mi, niya pupalit si mama gatas, niya gusto man kong inom gatas, tanawan akong lawas. Mingon ni mama, gamay raim na, mura magwalay ugma na ng uban. Ang botog karon dumog pa ba mong ingon anas inyong mga mama, nga pugan kagkaon kay naapay ugma para ugma na pay makaon. So ugma na lamang po ng uban ug sa sunod nga mga misa. May God bless us and have mercy on us always, all the time. Nagato kami